Morning mga bay! Good morning sa kong bilang muni akong mga kwan sa stress reliever na no, magigdabi na siya, tanawa no, magigdabi naman na akong pintisya no, babat na ron no, babat mo na rin ako langga no, uy, wow, smile smile siya. Smile naman yung among prinsesa, magdami naman ito naman, kapayam. Ni anak diha. Muna yung makapawag tagkapoy ni daddy. No, video call pa no. Video call pa nagmabahis daddy no. Guy, video call pa na yung prinsesa oy. Tabi mo ni. 2 months old magigtabi na. Mo barog na, mo jump na. Wala, 5 months ani lakaw na. Agoy, nabaw na may kapas ani asa mo laag. Babat mo na ron no. What ng nanay no. No. Laagan mo ni laagan na mo bila no. Laagan mo muna bila ay nara. Muni laagan na mo nga bila no. Laagan mo na no. No, di ka pa sa palangga diha oy. Palangga man ganang aming daddy ay. Maligo na ka? What man tang nanay maligo man ka no. What na nanay no, ligo na. Anak na, lipay na kay mi anak mong tabi. Lipay na kayo, happy na kay mi ani kay magitabi na mong bilang. Tabian kaya mong bilang. Ano ni siya katabian. Tabian kini nga mong pintisan na. Lablab man kayo na no. Gikan man kaubos nila. Dito ubos nilaag. Sus, matugra no. Matugra man kasubos mo laag no. Mulaag sa ubos matugra. Laag na to ta? Iniglitay na lang humanigo ha laag ha. Muna yung bilang. Bilang na mo ni siya magtabi ganahan man nagtabi ni bataan ni nawa ganahan man nagtabi sige ganahan na si tabi ni daddy ni mami ni nanay ni Janjan ni tatay ni Ninang no gadi ninong magtabi man nagway ko to ubos no dabian man kayo ni nga mong prinsesa. Waman mangga ni natataylo no. Waman ni tataylo ato ni lang tita do no. Nilaag man nitong nadikail no. Gani na dito man ka no, nilaag ka to no. Nilaag ka dito sayo no. Giwaman man ka. Giwaman man na dito mong bibi. Prinsesa, giwaman man na dito. Giwaman man ang among prinsesa. No? Sige naglaag dito. Nana naman, bibi, katabian. Magtabi. Lang mami, sige na lang nagtabi. Landuhang mami gani. Sige na lang tabing mami. Si mami way ligo. Sige panog ka no. Muna mong bila. Tabian ka ayo. Nagpatokar ko rin na. No. Nigay bayaan na ay. Bill. Bill daw. Magbabat na. Magbabat na Tommy. Magbabat na nga mong Bella. Gitawag na ni nanay. Ningo na. Bell? Babat na, Bel? Tawag na sa nanay, magbabat na daw ka.
Babat na. Lami king tuwagan ni ron. Lami king slipan ni, king bugnaw, king lawas. Kay magbabat. Nya tomorrow no, kay mag-inject man ta tomorrow no. Inject man tomorrow. Sa nagligo mo. Sayo, yung mag-inject man tomorrow. Bakuna man. Last nga bakuna. Last bakuna, no? Last bakuna, taman pa ng 1 year old. Taman day 1 year old. Naghana na yung bakuna ni day, oy. Daghan ko sa kumpao. Mo ni among bila. Karang kabi katabian. Wana. Pwede na kayo di mo biyahe yan, di mo narbaho. Kaya sige lalamig tabi. No? Itaganahan mo biyahe. Kaya tabian kay mong bila na awa ninyo. Muna mong pinsisa, tabian kaayo. No? Kaya may magdabi gid no. Munang waman-waman ni siyas mga silingan kitabian man. Nga maligo na ni ron. Nanas nanay man maligo na mong bila. Wala ka o yun. Open na bintana mi. Open bintana mi kay hindi ganahan naman bila sa niob mi. I-open ang bintana, open. Iwalis ang kanang kuan. Yay! Yehey! Hayag na. Ibalik na daw internet ni chat si Daddy Kyle. Ni chat si Daddy Kyle. Ingunay. Balik na noy. Nanan ako no internet ni balik na. Wala na ilaay si Janjan. Nag-TikTok na si Janjan na No. Nag-TikTok na si Janjan ron no. Kanin pamampi sa mga magigtabi. Hinihin ang niwalingis Musmile, nakikusog na kini Musmile ang among prinsesa. Oo. Kusog na kini Musmile. Awan ninyo. Among Ayena Bella. Nakigtabi. Kusog na kayo makigtabi. Nalang sa ngisi nga do kay mahuman. Yes, mami. Ano manay? Tawag ka nanay. Maghobo na minay. Maghobo na mi. Nay. Nay, bila na yun. Nag-vlog pas bila, nay. I-vlog ang... Masa ko na ay? Ligo na? Uy! Balik sa miya kay magligo sa mini villa. Nagbabat ang among bilang. Ilisa na sa siyang mami. Ang iyang mami di apil sa among video. Kay video ni sa among bilang ra. Way labot sa mami na bagong babat. Humot na kaayo. Daghan na. Vitamins na mi. Vitamins na mi. Vitamins na Mag-vitamins na mi sa mga prinsesa ay. Ano dia? Vitamins na mi. Mag-vitamins na kaday. Vitamins. Vitamins na mga prinsesa ay. Vitamins na mga prinsesa. Mag-vitamins? Ay, mag-vitamins na mga prinsesa? No, vitamins man no. Sang sit up, kay mag-vitamins me. Ang sit up. Yang porma mag-vitamins me. Nagtaginit man. Akong sugo. Akong sugot. No choice. Wait sa mo di hakin kung tubig. Ano yan? Ito silin no? Silin. Silin day, silin. Silin tags. Nugasan, naguro ng ibib na. Dagan sa gotas? No. O na mong ipatkuali, tamis mo kuno ni silin. Silin. Before na mo ipainom, i-shake.
Shake well. Oh, yummy. Nam nam manino, nam nam no, lami manino. Lami man ni vitamins no. Dali vitamins eh. Zero point 3. Yummy, yummy. Lami ani da, uy, dadi. Kalami ani dadi, uy. Dadi, uy, lami dadi, uy. Pwede kanina na inon sige, dadi. Iwan na lang tong usang silin, dadi. Ano, Trilin? Kanina na din, no. Kay lami man dadi, no. Ayaw lang tong silin, oh. Ako, Trilin. Dadi, ayaw lang tong Trilin, dadi. Kanilang silin, dadi. Kilami ang silin, dadi. No. Dadi, no. Lami ang silin, no. Silin may lami, dadi, no. Lami kin silin. No, lami kin silin, no. Agoy, kalami ang silin. Lami kin silin. No, supoy lami kin silin. It's time to Nutrilin. Nutrilin, ang sabi pamangkis Nutrilin. Nutrilin na ni Day, Nutrilin. Nutrilin. Di ka ani, lami mani. Yummy. Yummy. Yummy na dadi. Dadi yummy na dadi. Oh, halin na. Human ani Di siya ganahan. Di siya ganahan aning Nutrilin, ganahan niya sa silin ra gyud. Lami ang silin. Ginang silina. Silin Hisos. Silin Kags, kinsa pa ginang silin? Silin Merch. So many silin. So many silin. Ay na. Yummy. Yummy. Guys, daddy Daibi. Guys, daddy anak Daibi. Lami anak, uy. Guys, daddy bi. Guys, daddy anak bi. Lami anak, uy. Lami anak, lami ko, uy. Guys, daddy. Guys, daddy anak, uy. Guys, daddy anak, uy. Guys, daddy. Tagai daddy mi. Tagai bi. Tagai ko anak daddy bi. Then water. Pwede mo malihog. Absolutely water. Gamit na mo kay absolute day, absolute. Kaingon sila, absolute is good. Water. Watermelon. Watermelon. Papaya. Papaya. Banana. Banana. Yummy. Yummy water.
yummy water. The water is yummy. Hala, hala. The yummy is the water. Oh, yummy is water. Oh. Hindi lami. Why lami daw ang tubig? Kanusa man na nilami ang tubig? Kanang tubig, wala na lami. Wala na lami tubig. Wala na lasa ang tubig. Wala na lasa ang tubig. Wala lasa ang tubig. Wala. Okay. Wala gyud. Okay, mana. Jan. Jan. You want to go Aliog, ano? to look up. Look up. Kaya itong, look up mo. Mag-melt sa ang among prinsesa. O, dili na lang kutob kay makita niya ang wantoy inig milk. Ako ra og si Bella ra ang mutsan na. Salamat sa takitas mag. So na po, tomorrow sa magigtabi na punta ni Ayena. Bye-bye. Bye-bye. Tomorrow na po. Bye-bye.